Job Kapitulo 5. Sangpit, Job, ug tan-awon takon aduna bay motubag kanimo. May anghel ba nga imong kadangpan? Binuang ug walay kapuslanan, ang pagpunay kabalaka ug kasuko hangtod sa kamatayon. Daghan akog nakitang buang-buang nga daw maayog kahimtang, apan sa kalit lamang gitunglo ko ang ilang panimalay. Kanunay gayong mamiligro ang ilang mga anak, sa hukmanan walay manalipod kanila, ang mga gigutom mo kaon bisan sa pagkaon sa buang-buang. Bisan gani sa trigo nga nagtubo sa kasampinitan, ug ang mga giuhaw masina sa iyang bahandi, kay ang kasakit dili mo tubo sa yuta, o ang kasamok moturok ni ini. Apan ang tawo gihimugso aron magdalag kasamok sa iyang kaugalingon, sama sa aligato nga manglupad gikan sa daog. Kon ako pa nimo, mudangop ako sa Dios, ug itugyan ko kanya ang akong mga mulo, dili nato matugkad ang dagkong mga butang nga iyang gihimo, ug walay puas ang iyang mga milagro, paulanan niya ang yuta, ug patubigan ang kaumahan. Ang Dios maoy magtuboy sa mga mapaubsanon, ug maglipay sa mga nagbangotan. Gipakyas niya ang mga laraw sa mga malansison, busa dili sila molampos. Litagon niya ang mga maalamon sa ilang kaugalingong kaabtik, ug putlon niya ang mga laraw sa mga alisto. Sa adlaw mahimamat nila ang kangitngit, ug bisag udtong dako, mangarap-parap sila sama sa kagabhyon. Apan luwason sa Dios ang mga walay amahan gikan sa kamatayon, ug ang mga timawag gikan sa mga pagdaog-daog. Hatagan niyag paglaom ang mga kabos, ug pahilumon niya ang mga daotan. Bulahan ang tawo nga badlongon sa Dios. Busa ayaw ikasakit kon badlongon kanya, bukosan sa Dios ang mga samad nga iyang nahimo. Ang iyang kamot mo pasakit kanimo, apan mauusab ang moayo. Sa tanang panahon panalipdan kanya gikan sa kadaotan. Sa panahon sa gutom, buhyon kanya. Sa panahon sa gubat, ilikay ka sa kamatayon, panalipdan ka sa Dios gikan sa pagbutang-butang, luwason kanya gikan sa mga katalagman, katawan mo lamang ang pinatyanay og gutom, ug dili ka mahadlok sa mga ihalas nga mananap. Kay dili gayod mabatoon ang imong mga uma, ug dili ka hilabtan sa mga bangis nga mananap, magmalinawon ka diha sa imong puloy-anan, inigsusi mo sa imong mga karnero, makita mo nga layo sila sa kakuyaw, mudaghan ang imong kaliwat, ingon kadaghan sa balili ang imong mga anak, sama sa trigo nga hapit na anihon, mamatay ka nga tigulang nakaayo, Job, nakatonan na mo kini tapos sa dugayng pagtuon, matuod kini busa dawata kini, alang sa imong kaugalingon.